Special Investigation Task Group kun SITG nga nagtutok sa gingong pagdagit sa duha ka mga community organizers nakakuha na og mga CCTV sa hitabo ug may dugang pang mga ebidensya nga ilang nakuha. Sayra nato ang detalye pinaagi ni ining report. Sumali Police Lieutenant Colonel Albert Clitorio ang tigpamaba sa SITG nga dunay mga CCTV nga nakuha sa dapit nga giingong gitagit silang Dayan Gumana ug Arman Dayuha. Nakuha usab sa CCTV ang plate number sa sakinan nga gigamit sa pagpangtagit ni atong Enero Jazz sa sulod sa Pier Science sa Dakpan, Subo. Gisumiter na ngadto sa Regional Anti-Cybercrime Unit ang mga ebidensya. Nakakuha na usab sila og mga testigo sa netabo sa Doroha kinsa gikuha na og affidavit. Giulagway sa opisyal nga dako kaayo matabang sa ilang investigasyon ang nakuha nilang mga ebidensya. Katong mga plate number o katong mga sakyanan karong ginhatag nato sa atong cybercrime para i-enhance para maklaro gud kuno sa itong mga plate number. Samtang gihuwat gyapon sa kapulisan ang presensya sa duha ka mga human rights advocates. Mayroong danon matud pa nga makahatag sila og katin-awan kung unsay nahitabo kanila. Kahinumduman, gidagit sila ni adtong Enero Jazz samtang nanaog sila sa barko gikan sa bakasyon sa Mindanao. Gibuhian sila sa mga abductors dito na sa lungsod sa Carmen. 5 ka adlaw human sila dagkita. Pag solve sa usa ka krimen, kininta na mga ebidensya kung sa'y nakuha sa area, tapos unsay witnesses, tapos especially kining sila kuha mismo ang complainant. Kaya kung wala po sila, di man nato makapadayon sa atong pag-file og kaso. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.